Ang nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasya silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, totoo kay ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal na Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Ay, ko itukmod. Nang mutanaw lagi mi. Mutanaw mi saya. Ling. Nung sa katinay? Nung saan ka? Ha? Nung saan mo na minatay? Kita na, Nay! Ginoko! Hinahimot yung ding. Kita na ninyo. Puti ba kayong minatay niya? Misudlot ang mata. Buti mata. Mata ba, mata? Dili na mapiyong ang iyang mga mata sa akong anak. Kining manang amo mga paso mo ha. Ding dali na ding. Init na nagibanidan mo nang. Uy, dili kita. Sorry. Sorry kayo mga katawan ha. Kasibaan kayo ko. Dali tinay. Pas niya. Dali yung gibanti. Pas. Ay, mamahuway o na tading. Asa kapuya, oy. Bay tinay. Ay, natong naong minatay, oy. Puro siyang nasukos kalibutan. Siga pa kaya mga mata. Mura pag inog nagtutok na ko. Nangusog tingali to siya bahay din pagkahurot na siya dugo, no? Bay, tinuod ko tingili lang giingo nga dunay ungo din niya itong dapit, oy. Ikaw ba din ba? Mura man ka natao sa unang panahon. Wala ungo ron, oy. Doon naging mananap nga musoy dugo. Kung sao lang ato masugot ang mananap sa. Oh, swerte siya. Ano swerte mo siya? Mabusog man siya. Duhag yun kakananan ang pwede niyang laktawan kung di kaya makaon. Bugal. Kaya na ito kikibati. Diri kilaing giminatay mo. Bugal ka po. Pabitaw ding, oy. Sorry ding ha. Bye, sorry bye. Joke lang ba kamurong? Ikapoy tagdinagan. Komedya lang ba? Nambitaw ko? Di na ta maghuna-hunaan ang ungo, oy. Naabi tay kapitan nga magrunda na. Apil ba ka grunda, no? Aw, apil ka. Pero ako ba, murag tigil ko magatuo ba? Sa unsa man? Ang simpleng tanong nga, verbena, uy, nagkaingo nga di makasuod sa ila si Bila. Ay, hala, si Bilya tuod. Ako susiyon si Bila sa ila. May pa. Basin may pauli na si Bilya sa ila. Okay.
Wa pa man mauli din Isbelia, ding. Uy, hahain makadito siya man lang. Mauna. Wa paghapon sa muli din eh. Pero, ningo mo tustinay na nga, gida ni Luis Villa, pasin sa ospital. Maato bitaw na ko sa ospital. Magsusi ko. Asag di laman lang. Kaya mong tanaw niya kung Luis kung di niya dadas Villa. Di na lang ako sultihan sa tanan sinanting uy. May nang, di kay siya may baos tanan. Labi na sa ubang gipanulting Luis na ako. Total, maingon man siya. Ang mahimbro ko manawag niya bisawon sa adlaw. Ug bisan nun sa orasa. Dili naman siya kinahanglan mo kawas sa bahay. Tuot manawag ko. Mainta kung makatubag si Luis na ako. Ay, may bagting ang cellphone ni Agaong Luis. Nakatuog pa siya. Oh, akong lilion siyang kwarto. Kangit-ngit siyang kwarto. Oh, ay, nagsigago na niya cellphone. May nanawag. Isira ka ng pultahan, Elmo. Oo, Agaon. Nagsosi lang ko sa pagbagting sa cellphone. Si Christina ang nanawag. Ako na siyang tubog. Sige, Agaon. Hello? Mahal? Ay, salamat mahal. Mitubag yung kabisan ko na adlaw dako. Nagmata na ako, mahal. Nganong nanawag ka? May ipangutan na lang tako ni mo, mahal. Unsa man ka na, mahal? May kaila ka bang Ramon? Ramon? Oh, Ramon. Mauningan sa kong amahan. Mau kanaangan sa kong amahan, mahal. Ramon. May kaila ka bang Ramon? Na nakapuyo din sa bahay nga tisa? Magsusi ako, mahal. Sige, mahal ha. Kuandi ay, may paryente ka ba sa nga Ramon angan? Wala. Ay, salamat. Salamat, mahal ha. Hain naman ang imong amahan karon, mahal. Dugay na siya nawa sa mong kinabuhi. Wa po ko ipagkatao sa kong inahan. Nawa na siya. Muna. Nawa? Ang imong amahan? Kalit lang nawala? Oo. Way klaro ang pagsulti ni Lola kung hain ng ako amahan. Buhilak mangod siya kung iskutan ni. Pero, may picture ko sa kong Papa Ramon nga gihatag ni Lola na. Ang pingi ka ng maong hulagway. Gusto kong mutanaw niya na kung magkita kita karong gabi. Sige, mahal ha. Basin doon na pakibuhaton. Wala man, mahal. Tuod, mahal. Ay, katapusan na lang pangutana. Unsa man ka na, mahal. Diin man mo ihatod si Belia. Oh. Ha? Mahal? Ngano nahiluman ka? Gihatod ko siya sa ila kagabi. Ha? Pero wala gi siya sa ila karon. Ingon na yung mama, nga wag siya kakita ni Belia nga miabot. Basin mo lang ka balik. Tuod sab no. Sige mahal, og salamat sa imong pagtubag ha. Akong obligasyon ang tanan mong gusto, Catherine. Salamat mahal. Salamat sa pagtubag sa tanang pangutanan nako. Sige, mahal. Salamat.
Ayaw ka mo kabalaka. Mupauli ra ka to si Pilya. Boy, iko! Ayaw bagway. Gisusil na ako ang imong kahimtang Bilya. May tubig kong gida para nimo. Wa ko makinahanglan, ana! Boy, iko! Ayaw ng kasuko. Kaon unya. Niningdahan akong pagkaon. Mungkot-mun ka na, ha? Bilya. Uy, kadali bang mihagok ng babayhana? Maunay sulti ni Luis? O, Lula. Ako man siyang gitawgan. O misulti siya nga hawa siya kailang Ramon. Oh, mayoy noon. Pero dili pagyapon ko pabor ni Luis para nimo. Kasubra na siya kagwapo o kaputi. Hey, tungod lagi na sa sakit sa panit ngayang giantos la. Dili siya makabuhat sa init, maong sobra siya kaputi. Na, mo depensa pag yung kas imong uyab. Wala, uy. La. Unsa man ginamatyan sa kong amahan? Sulti na lang ko la. Sulti na lang sa tanang tinaguan ni mo. Ikaw ang angay nga magsusi kung unsa yo'y nahitabo sa imong amahan, Tinay. Unsa? Dako naman ka. Gahi man sa kag-o. Ano, sige. Isulti na nako nimo ang tanan. Be, dato ang imong amahan. Og sila ang tag-iya ni anang bay nga tisa. Imo na nang nasulti na ko la. Og nagminahalay sila si mama ni imo. Nga maoy nakabuang sa imong inahan. Ha? Mao ka na, Tinay. Nabuang sa gugma ang imong inahan sa dihang usa ka adlaw ni Ana. Kalit lang nga nawa si Ramon. Sama sa kalit nga pagkawa ni Luis? Oo. Pauna. Nagsabot silang magkita. Apan wa na makapakita ang imong amahan kang Monena. Midagan dayon sa bahay nga tisa ang imong inahan. Apan nakalak na ang tanang pultahan. Wa na kinitaw. Unsa? Adlaw o gabi nga nagpaabot ang imong inahan sa pagbalik ni Ramon. Why bisan anino ni ini nga mopakita hangtod nga namatay ang imong inahan nga usa na kabuang. Lula, kaluoy ko day ni mama. Og naalang sabay nga tisa ang tubag. Kung anong gibiyaan sa imong amahan ang imong inahan, Tinay. Naalang sabay nga tisa. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.